Mayong adlaw mga kamisyon. Nalang ko'y gustong i-encourage nimo karong buntaga. I don't know kung nangandoy ba ka og kining mensahe sa Dios or pulong sa Dios nga pwedeng makalig-on, makadasig nimo. Hinamdumi lang nga kining akong pagdasig nimo dili ni tungod kay na ako'y reliyon or na akay reliyon. Ang akong pagdasig nimo tungod kay naay Ginoo na higugman nato. It has nothing to do with religion. So I respect your religion. So continue to your religion. But one thing that I'm trying to convince you, to encourage you is about preparation. Now, karong adlaw akong isgutan mga kamisyon ang gitawag natog end times. Tungod kay nay mga tawo nga kung magisgot tag end times, di ganan maminaw. Kay usay man gud nagdepende ra ta sa atong kaugalingong pagpanabot nya. Usay ang tawo gusto ta nga matuman pagyud ang tanan nga atong gusto. Mingon ka nga naa pa ko'y pangandoy, gusto pa ko mo-abroad, gusto pa ko mamilyonaryo, gusto pa ko maka-acquire og daghang mga butang o daghan kay gusto sa kinabuhi. Wala may problema na kay pangandoy, wala may problema na kay gusto sa kinabuhi. Pero sad to say nga ang imo kanunay gitinguha ang imo rang kaugalingong gusto. Ang pangutana karon, nagtinguha ba pug ka sa kabubuton sa Dios imong kinabuhi? Musugot kag sa dili, kung magisgot tag in times, it is biblical, it is God Himself, even Jesus Himself, nga nagsulti mahitungod sa katapusang mga adlaw. Musugot kag sa dili, aduna gyud katapusan. Mga kaigsunan, mga kamisyon. Muna gusto na kong emphasize nimo karon aron nga unta ma-develop sa imong kasing-kasing ba ang pagtinguha mahitungod sa katuyuan sa Dios, mahitungod sa dagan sa kapanahunan. Kabalo ba ka nga ang dagan sa kapanahunan karon yung imong tangawon sa Bible, makaingon ka nga mao na ni ang katumanan. Gani nagisgot ang Bible sa Book of Daniel chapter 12 verse 4 nga dunay gisgutan diya nga maabot ang panahon nga mo-increase ang kahibalo sa mga tao. In which karon tanaw nimo, tanaw ka social media, kaning gitawag nilag AI. So grabe gyud makayon ka nga mga imposible. So nahimo nang posible. Karon lahi na ang dagan sa panahon sa kahibalog, sa ka-bright sa tao. Makaigsunan nagpasabot ni nga sakto ang propesya sa Bible. So karon unsa may dapat unta nga ato ang si tawag ani kanang naatay ika-andam sa tong kaugalingon, natay ikadipinsa sa tong kaugalingon. Gikinanglan nimo ang kaalam sa Dios. Nanginanglan ka og wisdom. Kay ang Bible nagsulti nga kita magmaalamon. Labi na sa pagpanghunahuna, sa pagtan-aw sa dagan sa kapanahunan. Mga kamisyon, naa ba kay pagpangandam sa kinabuhi karon? Kanang pagpangandam ba nga mahimo kang confidence nga anytime unsay may tabo nimo naakas kamot sa Ginoo. Kabalo ba ka nga si Jesus nagsaad siya nga dito sa balay sa amahan dunay daghang lawak dito. Niadto sa dito kay nag-andam sa dapit, nag-andam sa lawak. Dayon maingon si Jesus kay kung asa ko ato asab mo. Nagpasabot maka mission nga naay giandam sa Dios. Na dapit alang natong tanan. Kay unsa kay kung asa ko tuasab mo. Nasayod nga si Jesus ang iyang first nga mission nganong miani siya aron nga gilukat ka, aron nga bayran niya ang tunglo sa sala. Kay kung napay tunglo sa sala sa itong kinabuhi, kandidato ta ngadto sa linaw nga kalayo. Apan gibayran ani Jesus og dakong bili. Gitawag si Jesus og ransom, meaning siya ang nahimong bayad sa imong kinabuhi. Muna nga si Jesus miingon nga siya ang dalan kinabuhi ang kamaturan, way makadto sa man sa langit gawas lamang niya. Sumuni dapat natong sabton. Si Jesus humana ang iyang pag-ani, humana ang iyang first mission. Namatay siya gilubong na banaw. Muna gitawag og ebanghelyo. Og ang good news diha, kana nga ebanghelyo, maka mission, nahimo na natong bayad. Ang ebanghelyo mo to yung kamatayon, gilubong na banaw. Og ang good news karon kay ikaw ug ako nga mutuon niya di na malaglag apan may kinabuhing dayon. Saad na ni Jesus. Pero ang kondisyon karon mutuo ba kaniya?
Imo bang gituan ang gibuhat ni Jesus sa krus Kalbaryo? Kay the moment nga mo reject kaniya ang kamatuoran, mao nay pinaka-terrible. Kay ingon ang John 3:16, malaglag ang di mo tuon niya. Busa karon nganong kinahanglan ta mangandam? Kay dunay ikaduhang pagbalik. Nang gisgutan sa Hebrew 9 verse 28, mobalik sa ikaduhang higayon, dili na labot sa sala apan sa pagkuha kanila nga naghulat niya. Karon mangutana ko nimo, naghulat ba ka sa pagbalik sa Ginoo? Labaw sa tanan, wa ta na side kuno sa iyang pagbalik. So kung naghulat ka, dapat mangandam ka. Dili pwedeng maghulat ka nga nagtulog-tulog ka. Gani sa Matthew 25, dunay parables ni Jesus diha. Tumpulo ka mga babaeng ulay, nga ang 5 gitawag silag danghag, ang 5 gitawag silag maalamon. Ngano man wa sila nagkumpensa. Nagpadayon sila nga naay reserba nila nga oil aron nga naay continuous nga pagdilaab sa ilang sulo. Babasahan na sa imong Bible sa Matthew 25. So ang 5 dito nagkaop-ahop ng ilang suga, ang ilang kalayo. Pero katong 5 kay ingon ang Bible nagmaalamon sila na sila reserba nga oil. Meaning aron nga siga sa ilang sulo. Kay naghulat man sila silang ilang agalon sa kadlawon, kay kadlawon man miabot. So mga kaibigan, duna nay dako kayong mensahe nato. So kung gusto ka mangandam, kung mutuo kag end times, dapat karon ayaw kumpiyansa. Akong but pasabot, bisan pag naa kay business, naa kay trabaho, ayaw himuan ng Ginoo sa kinabuhi nga mas daghan kag panahon dito. Abi nimo anytime, no? Sama lang sa pamilok, mahanaw ning tanan. Ang kinabuhi pod sama ra pod ni kanino, makita nimo karon tiyo-tiyo na. So ambot pasabot nga sa matag adlaw nga tanan, naa kay consciousness about God, naa kay pagpamalandong siguro, naa kay gitawag og connection kanunay in a daily basis, naa kay connection sa Ginoo, naa kay pagpangalagad. Nagtawag ka sa Ginoo na malandong ka siyang pulong, nagbuhat ka og mga maayong butang, matarong sa mata sa Dios, mahinulsulon nga kasing-kasing. Mga kamisyon, it's about time karon nga naa kay pagpangandam. Ang imong kinabuhi karon didikit na nas Ginoo, ilagad na nas Ginoo, talik din na ang kalibutanong kahilayan, talik din na ang tanang klaseng bisyo, talik din na ang tanang klaseng pagpakasala. Ang panahon karon sagrado. Hinumdumi nga nagiandam ang Ginoo nga mas nindot pa. Unsa ka nindot nga imong nakita sa kalibutan, labaw pa niya nang giandam sa Ginoo. Tutui lang ang gisaad sa Ginoo. Laumi lang ang pulong sa Ginoo. Nagsaad siya langit alang nimo. Busa mo balik si Jesus anytime gikan karon, wa ta na sayod sa amara pud ni kilat. Nya biyaan na nato ning tanan. So ikaw karon, I don't know kung mutuo ba kang may usay man ang tawo mingon nga di na siguro dili ni matapos ang kalibutan, magpadayon na ning tanan. Ang tao ray matapos at tinuod man gyud matapos ang tao. Pero mutuo kag sa dili na ay pagkatapos ning tanan. Basahin mong Bible. Gani mabasa nimo sa Bible 2 Peter chapter 3 nga tunawon ning tanan gumikan sa kainit sa kalayo. Nagtuo ko nga dili lang na imperno, kay lahi man ang imperno kanang tunawon sa kainit nga kalayo ang kalibutan tungod kay naay makalilisang nga gubat. Ang mga nasod, batok nasod, magsintian na sila og pakusganay og sa ilang ka bright nga nagtukod og mga nuclear bomb, ilang ipabuto, ilang pangbomba sa mga nasod. Kung tinuod may tabo ang Third World War, mao na posible. Matunaw gyud ang kalibutan or ang mga syudad tungod kay sayunan ka. Mambuto ang mga dagkong nuclear bomb. Sumala sa ilang study nga dunay usa ka nuclear bomb nga kayang tunawon ang usa ka syudad. So meaning, ma-fulfill yun ang propesya sa Bible. At the end of the day, mga kaibigan, kitang tanan mga hanaw man, kung mamatay ka sa gubat, mamatay ka sa unsa nga trahedya, diha man kita padulong mga matay man kita tanan. Pero ang pinaka-terrible, kung matubang ta sa korte sa Ginoo kanang gisgutan sa 2 Corinthians 5 verse 10, hukman tang tanan sumala sa itong binuhatan. Unya sa John chapter 5 verse 7 to 28, nga ang tanan mabanhaw sa katapusang mga adlaw, ang maayog binuhatan mabanhaw ngadto sa kinabuhing dayon, apan ang daotan og binuhatan mabanhaw gyapon siya pero silutan siya. So naa gyud pagsilot. Ug diha ng panahon na sa dang hukman ta,
itambog ang tanan ngadto sa linaw nga kalayo. Muna na eternal nila nga punishment. So ikaw karon nga nagtan-aw, ialagad ang naibili nimong kinabuhi, ihalad sa Ginoo ang imong kinabuhi, ialagad sa Ginoo, magpa-disciple ka, magtuon ka sa Bible, magpa-disciple po ka, din mo decide ka nga mga lagad, mo simba ka, nga mangandoy ka nga mayong kas Ginoo, Lord, gamitan ning akong kinabuhi. Kay kung di ka mangandoy ana, ay mo ng choice. Ambot pasabot, ikaw ra po'y mura kag naghikog sa imong kinabuhi, sa imong kaugalingon ngadto sa pagkalaglag. Muna ang Ginoo gusto siya nga muhimot tag desisyon, naaman tay free will, di man ta robot. Malipay ang Ginoo kung muhimo kag sagradong desisyon nga moyong ka, Lord, here I am, use me or send me. Ikaw mo'y muhimog desisyon nga mga lagad ka sa Ginoo. So I hope nga nakay nasabtan karon, simpleng mensahe nga pagdasig kanimo, hinumdumi nga gihigugma ka sa Ginoo. Ang taong nay pagtuo, di gid sa mapakyas siyang gilauman, kay nganuman matinud-anon man siya nga Dios sa iyang mga saad. Salamat ug God bless you.